Hi guys, welcome back to my channel, Joe Cordy Vlogs. And today, gagawa ko po kami ng video. Actually, it's a cover song para sa akin, pero original song para kay Master Poppy. Anong song to? Bisaya. Kasi, ikaw na yung kuan bay. Naiguan nga kanta ba? Ano? Ikaw yung naiguan nga kanta. Wala ah! Anong kanta to? Ha? Anong nagkanta to? Kakantahon natin yung Christmas Maoy. Kay Christmas naman karon, so dapat magmaoy si Master Poppy. Ano ba yung maoy? Baka hindi nila naintindihan. Maoy yung kuan ba? Maoy in Anong Tagalog? Tagalog in maoy is expression yan. Maoy. Maoy, lagi ka mo. Tagalog maoy nagwala. Nagwala yun. Nag-wild ba? Yung maoy? Minsan kasi yung maoy umiiyak. Di ba? Maoy ka, umiiyak ka. Ganun. So, bakit ako nakarelate? Hindi mo ako nakarelate. Sige, pakinggan na lang natin yung kanta. Basta kayo makarelate si Master Poppy sa ating Christmas Maoy song. Merry Christmas. Kung siya Christmas Maoy! Sorry. Kung siya man Naglalala ko pagka TJ Monterde. Nagtingala ka. Sorry. Hi, TJ. Kakatingala ka naman eh. Nagkuratan ako eh. Kada minutong madunggan ko ang mga kantang pampasko, makainom dumjud ako sa ikaw gako. DJ Sakit paminawon ni mo ang Christmas song karon, ingon ka nga happy ang Pasko, pero di na ko mutuo. Sa umang pag-move on kung akong marumduman ang katahom sa iyang nawong nga misa mo pagyut karon, iyang mga gakus nga lahi na ang gadawat sa ako na lang damgo, gakusun ko siya dito. Sakit kayo isipon nga gibiyaan niya ako, kalit lang ang landan gugmang gabuto-buto ang among mga tuhi, kalit lang na impas siya ang mikalas, di kalimtan namong pastilan ano pa man unsaon na lang ning regalong akong giandam sa iya, i-donate ko na lang. DJ Sakit na gyud ang akong lughay sa kada minutong adunggan ko imong mga kantang pang Pasko, makainom dumjud ako sa ikaw gako. DJ Sakit paminawon ang imuang Christmas songs karon, ingon ka nga happy
ko mutuo. Come on na lang mag-caroling, come on na lang mag-banding, come on na lang mag-Christmas lights karong Pasko. Come on na lang mag-shopping, come on na lang mag-exchange gifts, come on na lang mag-party-party karong Pasko. Come on na lang, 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 magmawi na lang ko. Yay! Master Poppy! Nalipay pa ka. Sabi ko si Master Poppy, ang iyang kanta kagihimo ka para sa inyo sa iya na karo. So first time mag-view sa akong YouTube channel, don't forget to click subscribe and then the notification button para updated sa ako mga video. So dapat kinsa ka to i-cover. Unsa dapat i-cover? Cover. Anang pwede blanket na po. Salamat guys!